Okay, may udto ka na itong tanan mga kaigsunan, mga higala diya sa Ginoo. Dili nga kautuhon, aduna na usab kitay lain nga topic nga ato ang pagatukion niini nga kautuhon. Pindot kayo ang mao nga naisulat sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, sugod ta sa versikulo 3, padagsuos paingon sa versikulo 10. No? So, okay, dili ta maglangan atong pagasugdan ang kining topic nga ako kining giuluhan o kuano kining the problem of the mind. Okay, nganong nagproblema man ang kadaghanan sa ilahang mga una-una. So dunay mga butang nga diin maingon nato nga ang tagsa-tagsa ka mga hintungdan nga naigo ni ining mao nga kining kapitulo, aduna gyud problema sa tagsa-tagsa ka mga salabutan, no? Or kining panghunahuna. Okay, magsugod tayo sa versikulo 3. Nagaingon din sa Apostol Pablo. Ug bisan kung ang atong maayong balita natabilan kini kanila nga nagakawala, no? Ang maayong balita mao ang gospel of the Lord, no? Natabilan, nasalipdan ni adtong mga tawo nga nagakawala, no? Nagakawala sanglit kay wala man nila gibutang sa ilang tagsa-tagsa kauna-una ang mga butang nga ilang nadungog. Wala man nila tumana ang mga butang nga ilang nadungog. Angay na itong mahibaluan nga kung kita paminaw sa mga pulong sa Diyos nga ginawali sa mga magwawali, pinaagi sa pagpaminaw mag-aabot ka na to ang pagtuo. O ang pagtuo magabunga kining paglaom o magabunga og pagsugot sa the will of God, no? Sa kabubuton sa Diyos. Mapadayon kita no sa versikulo 4. Nga kanila gibutaan sa Diyos niini nga panahona sa kalibutan ang mga salabutan sa mga dili matinuhoon aron ang kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Diyos dili mosidlak kanila, no? So sige ingon diri, gibutaan sa Diyos ang ilang mga panghuna-huna ni ining kalibutan. Ano man kay di man sila matuo. Ang gisgutan rin dili matinuhoon. Walay pagtuo, walay pagtagad sa mga butang nga iya sa kabubuton sa Diyos. Walay pagtagad sa ilang nadungog nga ginawali sa mga magwawali. Walay pagtagad sa bisan unsa pa man nga gipahayag sa walang kasulatan pinaagi sa pagkamatarong. So yun ni ana nagibutaan na sa Diyos ang ilang mga huna-huna aron ang kahayag sa maayong balita dili mosidlak kanila, dili na nila makita ang kahayag sa maayong balita. Angay na itong mahibaluan nga ang maayong balita, ang kahayag sa maayong balita, mao ang himaya ni Kristo, nga mao ang dagway sa Diyos. Mao ang himaya ni Kristo, mao ang dagway sa Diyos. Ang gospel of Christ, ang maayong balita. So angay gyud unta nato kini tagaan og dako nga pagtagad tungod kay naghisgot man kini sa atong tagsa-tagsa kakaluwasan sa atong kalag. Inumdumi nga si Kristo miingon nga bisan pag maato ang tibuok kalibutan
wala na gid kitay mahimong bugti niini. Walay amount nga kuan kini makabugti sa ato ang kalag. Siguro usa sa ato nga paningkamutan bisan sa pag kinabuhi nato nining kalibutan na naamang gud gihapon makasala man gid gihapon apan naa kitay access kining sa pagpangayog pasaylo sa Dios. Tungod kay nagasugot naman kita sa mga maayong balita. No, gipahayag ni Apostol Pablo sa Roma 1:16 kay wala ko'y kaulam may balita tungkol kini mao ang gahom sa kaluwasan. No? So yun yan na mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan. The power of God unto salvation. According to Apostle Paul in Romans 1:16. No? So, parenda sa versikulo 5. Kay kami wala magwali sa among kaugalingon kundi si Kristo Jesus ang Ginoo ug ang among kaugalingon inyong mga ulipon tungod kang Kristo. Walay lain nga giwali sa mga magwali kundi si Kristo ra, si Jesus Christ ra. No, ang mga magwawali wala magwali sa ilang kaugalingon lamang kundi kini gipadayag sa Espiritu Santo. Bisan pag wala kita sugua apan tungod sa atong dakong gugma sa Dios ug sa atong isig kataw kinahanglan mohimo gayud kita og mga lakang nga diin masayod ang kadaghanan sa mga butang nga maayo ang gitanyag sa Dios kanato. No? Okay. Padayon kita. Versikulo 6. Sablit nga ang Dios mao ang miingon ang kahayag magasidlak gikan sa kangit-ngit. Gikan sa kangit nga misidlak sa among mga kasing-kasing sa paghatag ug kahayag sa pag-ila sa himaya sa Dios diha sa naong ni Jesucristo. No? Kay ang Dios mao ang miingon. No, ang Diyos ginagsulti. Matupad ni Apostol Pablo, ang Diyos nagasulti, Diyos nagaingon. Ang kahayag baga sidlak gikan sa kangit-ngit. No? So atong sabton mga igsoon, kita gikan kita sa kangit-ngit. Naulipon kita sa kangit-ngit. We are under the power of darkness. Apan karon ang kahayag sa atong Ginoong Jesucristo nagasidlak gikan kanato nga gikan sa kangit-ngit. No? Nagasidlak gikan sa kangit-ngit nga misidlak sa among mga kasing-kasing. Yes, no? Misidlak gikan sa among mga tagsa-tagsa kakasing-kasing sa paghatag kahayag sa pag-ila sa himaya sa Dios. Aron mahatagan mo pag-ila ang himaya sa Dios diha sa naong ni Jesus Christ. Sige ni anak mga kaigsunan no ang mga pagtulunan ang gihatag ni Apostol Pablo gipadayag niya sa dito sa Corinthians aron kini ato usab nga maadap ato usab nga makuha ang mga maayong ehemplo na atong makuha ni ining maong basahon no. Apan adura kami ni ining bahandi sa mga sudlanan nga yuta aron ang pagkahalangdon sa gahom maiya sa Dios og dili gikan sa among kaugalingon. Naa sila sudlanan sa mga yuta sa mga gisulod ang espirituhanon nga kaalam ang pagkahalangdon sa Dios gahom sa Dios og dili gikan sa among kaugalingon dili gikan kini sa Dios dili gikan sa kaugalingon sa mga magwawali
kundi gikan na sa Dios. No, ang mga bahandi sa mga sudlanan nga anaa sa yuta. So nakita niya na mga kaalam, espirituhanon nga kaalam nga diin atong nakuha pinaagi sa pagdawat nato sa maayong balita ni Jesus Christ. Yung padayon kita. Versikulo 8. We are troubled in every side, yet not distressed. We are perplexed, but not in despair. No? Ginapiit kami sa tanan, no? Nga paagi apan wala mamayugot. Nalibog kami apan wala mawadi sa paglaom. So na tanan ginaipit silang Apostol Pablo, si Apostol Paul kaniadto nangaipit sila apan wala sila magyugot. Nalibog sila apan wala sila mawadi og paglaom. Ano man kay doon naman ko tayo mga igsoon, mga halala. Ang atong maayo nga tinguha musapaw mo insert gud ang mga dautan. Nang insert gud ang dautan nga maabot sa imong hunahuna apan kung kahibalo ka how to overcome of that imo hagid kining malagpasan. No? So nga na palenta. Versikulo 9. Persecuted but not forsaken, cast down but not destroyed. No? Mga gilutos kami apan wala pagbiyay. Mga gipamunalan kami apan wala mga laglag. Ilahan ang gihulagway ug unsa ang mga kasakit nga ilahan naagian, pinaagi lang sa pagwali sa maayong balita. Pinaagi lang sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos. No? Giluto sila. Pan wala sila biyahe sa Diyos. No? Gipamunalan sila apan wala sila mga laglag. No? Wala pagkalaglag. Ano man? Naa sila sa nagbarog sa lig-on kaayo nga pundasyon nga mao ang makagagahom sa tanan nga mao ang Dios. Versikulo 10. Sa versikulo 10 nagayon diri. Sa kanunay ginadala namo sa lawas ang kamatayon ni Hesus aron ang kinabuhi usab ni Hesus mapahayag sa among lawas. No? Sa unsa mang paagi nga dadala nimo ang kamatayon ni Hesus diha sa imong lawas. May komparison niya na mga kaigsuonan sa Romans 6, no? 5:4-5. Romans 6, 4:5 to 6:1. No? Gihulagway dira, gi-compare dira ang kamatayon ni Kristo ug ang kadiyan si Kristo namatay, ang tao patay sa sala. Gilubong si Kristo, ikaw gilubong sa tubig, pinagi sa bautismo. Nabanhaw si Kristo, ihawa asab ikaw sa tubig ug nagalakaw ka na sa bag-ong pagkatao ingon nga espirituhanon or Kristohanon. No? Hinumdumi nga ang pagpangalagad sa ato ang Ginoong Hesukristo adunay dakong bugti. Sumala pa sa Pilipos 1:21 nagayon si Apostol Pablo kayo sa akong pagkinabuhi mao si Kristo ga akong pagkamatay maoy pagdaog. No kadaugan ang kamatayon sa tawo nga nagkinabuhi ni Kristo ano. No? So ikong padayon kita. Versikulo 11. Kay kami nga mga buhi ginatugyan sa kanunay ngadto sa kamatayon tungod kang Hesus. Ginatugyan sila sa kamatayon tungod kang Hesus, tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan wala nila gibali ka na nga ginatugyan sila sa kamatayon sanglit
ang kamatayon mao may kadaugan. Ang kamatayon ang imuhang dawat nga crown ni ana mao man ang kinabuhi nga walay katapusan. No? Eternal life ang imong maangkunan na. Muna nga wala nila igsa pa yan. Nga ginatugyan sila sa kamatayon. Aron mapahayag sa among unod nga may kamatayon. Versikulo 12. We having the same so then death works in us but life in you. Nan sa ingon ni ana ang kamatayon nagabuhat sa sulod namo apan ang kinabuhi diha sa sulod ninyo. Kay sa diha nga magwali sila ang naminaw na makabaton og kinabuhi. Apan sila sa ilang physical death ginatugyan nga to sa kamatayon. Tungod lang sa ilang pagwali. Apan ang kinabuhi sa sulod sa mga tao nga nagpatalinghod nagabaton og kinabuhi. So daghan kayong salamat maayong udto kanatong tanan mga higala mga igsoon. O God bless kanatong tanan.